Hi guys, Don Romantico here. Ang tono walang pera, meron lang abang. Guys, mo ni ang Claveria Street. Diri sa una ang grabe kayo ganang kuan, mga 2005, 2006. Ini area grabe maglinya diri mga rugby boy, mga pick up girl. Grabe talamak kay mga kwando sa una guys, labi na ganang gabi na. Unang magdinong gabay diri, maggining kuno anay, mag-riot. Way back 2005. Unya nato sinihan di sa una kini man siguro to lawaan no. Tingan lang kag naay manguhit sa mong likod mga bayot di ay. Mo gini siya lawaan. Pati naghanag kuting nila ang koranan. Sana nakabutang dia nga kuan dayon. Now showing balat sibuyas. Kana na mga bagong building sa Davao guys karon. Ang pinaka social nga hotel sa una sa Davao kaluoy sa Ginoo na nirado na. Mao ni siya kini si Marco Polo. Kini mao ni Marco Polo guys. Kana nga building. Mao ni pinakataas sa una nga building po sa Davao. Pero karon daghan na kay mga hotel diri, mga kondo, na pay bagong kondo diri lagi tukod. Ang uban taas pa sa Marco Polo. Natas bahada karon badlong taga Brisa. Kay mga on dami kitikan alas 12 hanto alas 7 dito. Kinaunay lagi ron guys. Ayaw lima. Mga kaon mga naggoy sa mga unay raw. Ikaw Loy, ano ang kaya mo? Mahira. Guys, kami karon sa Brisa na naman. Lagi na lang ang Brisa. Pangilang ano namin to, isang linggo at 3 beses na. Ginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Guys, curious lang yun ko ba kung sa'y naa dyan sa likod sa kuwan. Ano may mga LED tubing na nasa kawas sa mga malls. Ano na yung likod oh. So wala na. Curious lang ikaw, kini de. Ano yung inana? Ignoy yung mga utang mga inana. Ano na yung likod guys? Tapos ko ba nga na? Kaya ingrante man dali mga inana. Tara, makita na ko sa inyo ha. Siguro sopan sa inyo ha. Kalo na, dun sa ako kay grande mga ikong mga inana, pakita na ko sa inyo. Diba? Para yung kuhan, marag isang TV nga nagturo. Dito sa likod, nakita ninyo kanina sa likod. Ito yung likod. Law karong Sabado. Tapos wala man tayo magbuhat. Siguro tagpalibre yan eh. Ayaw lima. Siguro nagpalibre ng jelo yan eh. Wow, ano? Ay, sige, dalawa kayo. Sige ha. Dalawa kasi yan. Oh, go. Masira to.
pagkatapos niyan, si ate na mag-drive ha. Kay mayroon naman token dito. Sige, sige, sige. Apak, apak. Yan. Dito. Tumba ka ba? Ha? Tumba ko. Hi ka dito, Jo. Hi. Uy, yan pa yan. Meron pa. Takbo pa yan. Okay. Please ba? Oh, Jo, no? Best dito, Jo, Jab. Best. 30 seconds. Ada na event karon sa kuan. Oh. Unsa day karon sa Panasonic? Unsa kuan? Ano lang, saro, safety awareness nila ron. Safety awareness mo rin na inani diri guys. Dali lang. Sponsored by Panasonic. Ay event karon sa safety awareness karon sa Panasonic guys. For today's Panasonic Safety Awareness Roadshow. Get to know how we can keep our home and environment safe and free from any danger. 살짝 스쳐지나간 부드러운 머릿결 아차 실수할 뻔한 떨리는 나의 두 손 아주 조심스레 다가가는 방식대로 말 걸었죠 나쁜 너를 물어볼까 Yay! Bill daw! Si Gilo sunod. Gilo sunod. Kasama? Kasama Gilo. Good. Grabe guys. Wapo mo rin mag-climb mo. Gilo na sunod. Pwede magkata. Gusto mo? Hiningal ako. Sayan ra? Ha? Sayan ra ka to? Gusto mo likod ng mga bato po niyo? I owed him up. Try na ba ito yung sakay aning mani? Here we go! Yes! Si Gilo, nakakita kayo na si Gilo. Beb, nakakita kayo si Gilo. Naghangad man ako.
Ada pa isa oh, mayroon pa. Ah. Ah. Ya. Oke, opo. Sana po niya karon sa Chowking guys. Nagpalibre na po naman dari ko nito. Ano guys, nagpalibre na po nito dari. Here we are again. Kain na. Ciao. Guys, namin kaon. Kaya ini sobra. Dilabay mo. Siyo, tawag kayo. Exactly. Wow. Sir, daghan kaayong salamat, sir. No? Sige. Yes, most common cause mo sa mga sunog would really be ka ng mga short circuit or ang paggamit Dyan lang, upo. grabe ng mga products. Kaya, Kabila. first, we have the Trust Hardware that has all watched this video. Yehey! Doon, tingin. Wala ma, may dun pa. Wala na lagi. So guys, oras to ang mga surgery. Wala na si Mr. and Mrs. sa USA. So kayo, thank you so much. Shout out kay Injo. Fans of floor fans. Salamat sa pagdating sa ng libre sa mga. So parang kisilang muli. Thank you so much. Abisad, huli na sad mo eh. Mag-thank you kay Tito Jo. Tito Jo, thank you. Mag-thank you mo na. Uy. Hi, ingat. Okay, galing. Saan? Ano ginawa nyo doon? Nako. Grabe ito busugan ako guys. Sabi na ko kanto Dala City na may mga on. Grabe ito busuga. Mga to guys, balik-balik dito. Doon naman ko hirang. Doon walang pira. Meron lang iyabang. Yeah boy. Ano, happy? Shalala babu. Shoo.